Nakamaghaob ko og dahon. Dagdahon rada pag dukay. Balik na po ko suman kay na may ni order. Maghawb ko lang kay order na suman. Halin ko kay mahawb na po ko. Ano na pin-order na suman. Hello. Order na suman, anniversary ni nung loloy mo rin. Karong kuan, Mayo 8. Tapos ng pansingan order o bingka o suman. Kung ano ko bingkahan, order na lang ako sa bingka. Pansin din. Kaya bawa mas pansin nga ako dito ko bingka sa una. Bilang buhat na ibud-bud o suman. Ikatrenta ko na suman. Good. Kalaki. Madahon. Kuan di ay siguro ini ka election po maninda siguro pag suman. Ano nang kuan ng tao. Ako ni balot na, ako motor kami tao. Ngani din maghawb. Kuan bastadyo. Why guma na nino? Sama. Ngani din magkuan. Hawb. Ano din simod. Nah. Bingkay nga dito po makadahon. Loko. A few moments later. Kuan, babad ako sang pilit. Duha ni ka landline ha kay kuan man nag-order na ha bud man og suman ang kanang bud man palat-palat nga naay kuan liga so isa puro tanis kanang murag ko mani suman og bud ang buhaton karon ano ba anong panghumulaghang kuan pilit pag-reading na daan. Ano itong ang napilitan. Ano itong kita ako.
siyam ka po. Siyam ka po kami. Ano ka po man. Ano man, mura man. 4 ka kilo. Loko, matapod. Ang tagin mo. Yan eh. Pag umay. Boleh bawa naman yung na yung dress. Loko na ulo mo. Libo. Ada makam nama Budi dari. Siyang kamok ni hangkod kurun. Servisyo ng hangkod. Antay mo kukulat to. Malungsod. Dito ako doon. Purpur. Ini talaga ko pwedeng siya pag takay nita. Puro na ko sang bugas. Agbud-bud man ang giuna. Mga kapatid na ang giluto. Bud-bud o puman. Bud-bud na ho. Tangan asin. Kasukan. Bud-bud. Bud-bud ang giuna. Itong niluya o kuan sukal. Na. Siguro pag video kay kuan, kay pad. Bud-bud ang giuna anja na pod ang kuan suman. Ito na, ano ako karon ron. Manikuan bud-bud, pinarat eh. Tapos nako, pagputod ang video ko na yung saba. Tapos gawas. Ano bud-bud. Hindi na po ito ako na po. Suman. Bagong juice gawas. Oh, bud-bud. Muna niya bud-bud. Kurang nih.
Nagkakuan di ay nagka mayunoy biya malig sa kuspan nga ni bugod ko terus lahan Now, kung sabi, hindi lang, hindi na ko yun. Yan, ketika mo, ako magpana, paano ko to sa kasbudbud hapit ako mahuman anong sarap rong iro yan na paano niya budbud good makabe usa ka budbud ni na ha sabat gawas suman sa lubas tag tak ano na ang kuan ang budbud kuan ni wahi suman ang dahon lang ito ha ayan semua itong mamamiri ibu entah ko no kasi ganahan ng order og suman og budbud tara paulit sa pocket sa guntok suman ito yung mahuman mabay suman mo diha suman niya katungin niya budbud ang ubang niya ibos ibos
Suman pilit. Kapag pista. Kasi mo-order og suman para pista. Yata. Painit sa pista. Ito din painit. Order dito ni Swan. Kagaw. Itong siska. Atikas. Sayuban. Pamahaman. Salah. Ako lagi ito. Terus panda. Paan makaajo. Balik. Panda. Masih ni sobras order ragma. Masih rinik sa jongkuan. Namalits. Hindi kaluton kuno kamunoy kuno siya. Tung sa botol daan karon nga na sobra dani order. Masih siya. Suman mo dia. Terus katau. Lurus ya ali og suman og ma. Suman mo dia. Sabihin naman. May uwan-uwan. Kay rindahaw. Tahu. Dan uwan. Ang gutuhan. Naging agap ana. A few moments later. Panginaman. Nabay. Suman mo diha. Suman niya katungin niya budbud. Ano ba niya ibos? Ibos. Suman pilit. Kapag pista. Kasi mo-order og suman para pista. Yata. Painit sa pista. Ito din painit. Order dito ni Swan. Kagaw. Itong siska. Atikas. Sayuban. Pamahaman. Salah. Ako lagi ito. Terus panda. Paan makaajo. Balik. Panda. Yan na. Ay, hukaran ng tanda poston.
panaitak kang haron kay haunon tunahang kuan ron budbud kanipuli. So aso na kuan suman. Ah, Susunod ko na nahilin. kay Susunod ko na nahilin. Gabi na siya mo. nag-asa man ka. Pamo ko makaluto suman, ilaw pa man. Ilaw ko muna na nahili. Budbud may luto, ilaw pag suman dia. Yung aga na nahili, ako maluto.